Wala na, nalinis ko yan to. Ibas na to. Huli na kita. Kani guys, pagdala namin sa kayang spring o pinugdan. Kaya bugnaw kayo aguli dito. So maniko ni kay syempre wa may awas lang tubig kay naguba ang linya. So wapit arong awas ilahan mga gliko sa balay. So kami maghatugod ni adto padulong sa Payaw Spring. So abangan guys, kasi among forma nito binuod ko sa kabugnaw ang Payaw Spring. So may na. Guys, mo na Payaw Spring or tinugdan sa ilang tawag sa taga-dira. So nice gid siya guys. Kay wala joy mga balay sa ibabaw. Kanang ibabaw ana, lasang na siya guys. Derte na nakalasang. So wala gyud halos tao. So ang tubig ana tanaw na to kung tinubod sa bugnaw kay grabe jud kakahuyan pagka kayo guys. So wala koy nagpuyuan na nasa ibabaw. Ang mga balay ana nasa ubos. So mo na gabantay anang kuan kato ang giagian ng mga hinalay na mga balay sa palibot. So dito sa ubos sila. So wala jud siya kugaw sa ibabaw. Limpyo jud siya pwede na siya may. Ano na to guys, abangan kung maka kanang tinuod ba jud na limpyo. Sige. Kaya nga naman kung nature lover ka, so maninghaw ka kay bugnaw ang palibot. Bugnaw itong na nagani ko mas iwa pa ko baligo. So indot pud gani mga babala to so nahan tay marka mabawal ang maglabay-labay mga basura, mga kinan-an. So nindot ka adyo kasi silin ko sa palibot ara ka nice ka adyo guys. Tanawa bugnaw kay na kay baga ka adyo ang mga kakahuyan ug baga ka adyo mga dahon. So imo mata maringaw, mawala ang stress. Murag na ka sa aircon sa sulod sa kwarto, bugnaw jamo. Di man ako maligo pero mapugus na ko kay ara igangaw tanas man ang una na lubog sa tubig. Kanang matugkad na siya guys kaysa una pero tinakalawom karon di na siya lawom tungod sa ulit lawom na siya sa una di na matugkad pero karon matugkad na siya kay namabaw siya tungod sa landslide sa na papa man nga tubig guys. So nibalik siya kay ilang giboluntaryuhan sa taga barangay nga mobalik sa dati pero di gid yung nabalikin sa dati sa mga silisa guys tagala mo sila poste gitugno kung si jay kuno sa musaon. So wala siya choice kay ni uban namo arang igana nasugod na ko og saom kuno guys. Naon na to makalangoy bagay ko og babay pa musawag na ko dana kay gusto ko mo try ko ko matugkad pa lang kay nung matugkad na ko so makalingaw mo gid ining nata sa bukid no. Enjoy ka na itong kinabuhi, libre pa yung aircon, libre pa yung tubig kasi pwede mo pagitaon pero depende magod ko na sa tao maka-adapt ka unahan ka mo po yung bukid kaysa ako kamahin di man ko mo-adapt o bukid yung akong kumaanan pero naman dyan mga Pilipino or mga tao na mahilig dyan sa bukid kay diyan sila nagdako, diyan pa sila tao ako nagdako ko og syudad pero natao ko sa bukid ko din na dyan ako beat ang bukid kay naog man kung nasa along the highway so kana guys duha pa kong saom kay tungod kay ibig mo ko ay kana ulang-ulang o ilang kaya nung sila guys, di ko pa maulangoy. Ano naman kong langoy? Tiniro. Hindi ko pa maubos sa paso. Basta kayo makalangoy. Tira. All the glitter and gold as I walk by. Is it a daydream? Naputol kay ang gipicturan mo. Let you see gipicturan my mo. curtain bejeweled here, only in your dreams. Oh, is it love? Oh, is it real? I got you right where I want you. Chain on my wrist, you dangling. I got you right where I want you. So let the beat drop, and let the words wash over you. Hear the melody.
So kana guys, nagsabon na mi ana kay lisod pod mga ligo taway sabon kay syempre tabang man ang tubig. So ato ginang partneran og sabon kay kung dagat pa na di ta ka padabon. So ana kuskus diri kuskus gid tuhad labanat jug og kanang nay kaligo arang ka jud nakatugnaw guys. Pero giagwanta ra ka jud namo kay nindot kaayo bae kaligo ning tugnaw. Bugnaw ko jud ang tubig, di jud mo matawaran ang kalami basta ingana nga klase nga tubig na. Way bayad libre todo sawa kag kaligo makalingaw gud kadyo ang tubig ana guys. Pinuggan sa bayaw. Arang tugnawa kadyo ang tubig. Dara nami murag giinom. Mainom. Tara. Tugnawa. Ulan murag giaisan. Mapres ko na dito namin. Kana na tunggalan gato tani. Yaman niya kadto to niga ara ka tin-aw. Okay, mali dito. Such a child running wild. I wanna stay on your side. If it's dark in my room, will you hold the light? It's alright, just stay on. Arang kalami. Arang ka pesto. Arang katin. Diha kay ang itong kuwan ba? Nakaanak. Iburos mas abis. Paano dito? Para ni Malo nga. Kuwan Malo Kuwan ni Malo. Alami asin maligo ara arasin ni ana. Extra magpapos pa. Alami asin gara kapugnaw. Okay. Magpapugnawan mo. Wala ni ko abe. Kasi lero ra nang tugnaw. Karang di ko magkalamon pa. Alam ko ile, yun naman iti. Kani mga tubigan. Dali. Hindi ko na para mo ko sa imunan. Hindi ko na. Ito mura ka ko na. Lopig pay. Di ko ani lami kayo ipanablig. Kahit na kita mabuong. Siya makabong. Ay di kan manay dun sa lasang ang tubig ko ah. Tubod. Ha? Ay tubod na. Gani. Adera. Pagtanawon ang ilahang store sa tubig. O, mo nilang store sa tubig. O, kani. Ani, magkuha og mainom. Kani, o di arang nice sa kadyo. Arang tinawa. So, dihagikan ang tubig, o. O. Mura ka daw mo. Pag sa ganito mga mo ko sa supon. Kanirag moment. Unsa dayong moment gisira ni Mamern? Kaya nga ano, limpyo maging siya nga tubig man. Limpyo mo siya nga tubig. Kaya nga ano, manggikan sa kwan ba, bugwak si dyan na, wa magjipoy balay diha sa babaw. Na ba na balay diha nga lasang mo ni? No. Lasang maguni. Bugwak. Isa pa, wala na siya lumot, wala siya hugaw ani kay floating, flowing ang tubig na. So, piyawa oy. Gikan gina sa ibabaw na.
dito. Di, na silawin. Ah, ilawom siya? Ah, tubod ni siya. Yung mga kuan na dalid man ito sa kahoy ba. O gani, Lawom o. na lawom ni. Nakuan man katong Katong pagbagyo. Oo. Na nangakuan. Tabunan. Sa ibabaw. So, mainom dyan siya. Inom. Naghanan mo. Okay, mag-inom. Habis mong tubig, ani. Siyempre. Ah. Ako, dagang naligo ini Ha? dagang naligo. Dagalain ba rin? Dari? Ligo na na ka. Ah, di ba? Bugnaw mo. Bebe, kayo. Panot sa Subad na, ligo. Alam niya ka, ligo na. Basta na. Ang galon lang. Ay, tubig ka. Ito to niya. Summer night, dirty dive. I wasn't too proud to try. I got a right to cry. Kumubuong. Kana, uy. Kadang lamok. Baka ka. Lamok sang. Na, ngulit namin. Diha. I'll see you tomorrow night. I know you said it, but I think